Atong paminawon ang maayong balita dito sa Bohol. Sa natad sa pag-ukit ang bulanon dili gid magpaiwit. Ang pagkamamugnaon ug kakugi ang kinaiyang bulanon na padayag permi. Tanawa ang mga karaang retablo ug ang ukit sa mga dagkong bato. Dili ikatingala nga si Napoleon Billy Abueva may dili ordinaryo nga kinaiya. Sa Duere Bohol nagbata apan sa abilidad dili gud siya magpabiya. Bata pa siyang nagsigi kulit sa mga nagkadaiyang porma. Kini nagtulak sa iyang pamilya nga ipadasya sa formal nga pagtuon dito sa Manila. 1950 pa nang dihang nahimong scholar sa College of Fine Arts sa UP. Gimatuto ni national artist Guillermo Tolentino si Billy ug misamot ang iyang kakugi. Sukad niya ato permi niyang makuha ang mga premyo sa Art Association of the Philippines nga mga torneo. Human ang kurso tapusa, na scholar na usab sa Master in Fine Arts sa Amerika ug didto ang iyang abilidad dili na ginawa basta-basta. Walay kahadlok mo gamit sa bisan unsang medium, makuha lang ang iyang gidamgong propesyon. Gamit ang mga tigib, walay troso ug kahoy nga iyang gipasaylo. Na master sa pagkulit sa putaw, bronze ug asiraw, may obra usab siya sa fiberglass, marmol ug semento. 1976 diyang gitudlo ang bulanong si Abueva nga national artist. 46 anyos pa siya. Kitabod nga father of modern sculpture kay national artist ng sculpture. Sa iyang pagkamatay miuli na ang mga obra ni Billy Abueva sa iyang balay. Kini sa National Museum gihaman aron sa yon lang makita dinis Tagbilaran. Subaya ang mga kulit ni Billy Abueva diya sa National Museum sa Tagbilaran nakabalandra. Gikan sa National Museum sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas ug sa PIA Bohol kini si Ray Antonicio mga sano.